Doble alerto ngayon ang Mandaue City Police Office sa Cebu dahil sa mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa kanilang headquarters. Ngunit sa kabila nito, magpapatuloy sila sa kanilang tungkulin. Mula sa Mandaue City, nakatutok si Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nico? Kagahapon nadawat sa Mandaue City Police ang resulta sa swab sample sa ilang mga personnel kundiin 12 ka mga kaso ang napuno. Padayon nga gipaubos sa swab test karong adlaw ang mga personnel sa Mandaue City Police Office. Gimanduan ang pipila nga mopaubos niini subay sa gihingusgan nga contact tracing sa City Health sa nahaunang positibong kaso. Kagahapon nadawat sa MCPO ang resulta kundiin 12 ka personnel nagpositibo sa COVID-19. Napuno kini sa una nang natala nga 5 ka mga kaso. Yesterday, they were lifted na from their respective homes for their transfer at the Mandaue City Isolation Unit. Gipasalig hinuon sa kapulisan padayon ang ilang panerbisyo bisan pa man sa mga kaso sa COVID-19. Doon na sila igong kapulisan sa ilang hanay nga mubantay labi na sa mga checkpoints. Despite of the situation, wala ra siya nakahatag og dako nga epekto sa ato ang pagpanarbaho since we have reserved from the headquarters personnel nga sila ang ato ang gipuli in the absence of sa katong mga personnel nga positive or under monitoring. Sa kinatibuk-an misaka na ngadto sa 20 ang mga kaso sa Mandaue City Police. Kahinumduman, una nang natala ang 3 ka mga kaso sa Police Station 5 sa Barangay Upaw. Naka-lockdown na ang maong istasyonan. Apan karong bag-o, nagnegatibo na sa swab test ang nagpositibo dito, lakip na ang usa ka arestado. Samtang naka-full lockdown usab karon ang opisina sa City Treasurer sa Mandaue gumikan sa kumpirmado nga kaso. Giawhag nila ang mga dunay transaksyon nga mo-communicate kanila pinaagi sa social media. Dugang 20 ka mga kaso ang napuno dinhi sa dakbayan sa Mandaue kundiin musumada na tanan sa 807 ang makumpirmado nga kaso. Samtang base sa anunsyo ni Presidente Duterte kagabi ug sa IATF magpabilin sa GCQ status ang dakbayan.